Aman sa dapitan ang tubuan. Nakita mo ba? Kada pisi boy. Saka ta boy. Sako. Sala rapang. Nating pisi. Sala. Saka kuran. Hello boy. Kay bitay ba? Dali boy, dali boy. Dito boy, dali boy. Ako ba? Nang. Kasalo lagi ko. Kasalo lagi ko. Sige na ba? Try. Sige na ba? Wa jud siya salig na ko ay. Sama na siya. Karon dako. Kapon sa ako. Dala. Isa. Eh, guna kay malata. Mo gyud. Kita na yung tubuan ko? Asa mo? Pagyawas.